Kritikal ang usa ka 19 anyos nga lalaking laborer human nadat-ugan o mga baligyang bakal sa usa ka hardware sa General Santos City. Ani ang detalye. Sa video makita kini mga kalalakinan nga nagtinabangay sa pagtanggal niini mga baligyang bakal nga si purlins nga gama sa galvanized steel sa atubangan niining usa ka hardware sa Zone 6 Barangay Labangal, General Santos City pasado alas 4 sa hapon adlang Lunes. Kini human nadat-ugan niini ang 19 anyos nga lalaking laborer. Taod-taod nakita ra ang maong biktima nga wala nay panimuot. Gilayon kining gialsa og gipasakay og tricycle aron madala sa ospital. Kritikal matud pa kini og padayong ginaobserbahan. Matud sa tag-iya sa mong hardware, kaulan nun ni adtong tungura og dunay mga nangabot nga gipang-deliver nga si purlins. Mitabang kuno ang biktima sa pagbutang sa mga si purlins sa butanganan niini sa hardware. Apan diyang ibutang na niini ang gialsa nga si purlins. Aksidente kining nadalinas og nabira ang butanganan sa mga si purlins. Parang nadulas man siya kaya nahila niya yung lalagyan kaya nagbigay yung lalagyan. Dugang sa tag-iya sa mong hardware, wala sa maayong panglawas ang biktima ni adtong adlaw. Araw na yun na nagpasok siya kay trangkaso ba siya ng isang linggo na. Yun na araw rin na ayaw pa ng kuya niya kay mahina pa ba katawan, maaga pa naligo. Hinuon abagahon matud pa sa tag-iya sa hardware ang galastuhon sa pagpatambal sa mong biktima. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa maong biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.